Ano, grabe dito. Grabe toy dito, yan ang padre. Asa ko mong butang ang batas pukot. Napulang sa Malaysia. Ilaw lagi. Unsa wala. Grabe ka kin wala pukot. Kikugos oh. Wala pukot. Ay di ara, pinakalamin nato ba? Tama sa ato nang ibabat. Ha? Bala mo betul ba? Baca lagi. Mga agawn, magresyo ta sa atong mga amigong gwapo kaya nakapaldo na po sila. Oh, paldo! Paldo tapugsay! Dugay kay pandar! Grabe. Oh, Grabe, paldo na pala ako mga amigong gwapo. Kainom na pala nun. kuar ba? Ginawa do. Grabe ako mga amigo. Hubog na pala yung mga amigo na to. Gwapo mo! Ha? Mga kupuhon! Mga kapon. Ano, grabe dito. Grabe toy dito, yan ang padre. Asa po mong butang ang batas pukot. Napulang sa Malaysia. Ano ba tinapulan mo? Dave, Tusak ko. Nawa malagi ng tingga. Sige, sige lang. Subay na. Tusak ko. Kilaw lang yun. Sige, sige. Wala, unsa wala. Grabe ka kin, wala pukot. Kikugos oh. Wala pukot. Ay, buyog. Isaga. Awa! Ay, siya. Luto pa yun ba, no? Do. Aldo nga gan. Ayo. Ay, magluwag. Diri, balhin ko sa. Ayo. Hmm? Lima ka ang tagak dito, 30 taon pa kilo. Sabi niya, diyabay na, oh. Aldo, nakapambot. Tabingin sa kung sila kalsa. O mga kam! Oh! Yab. Yab na! kahit naghanap ng bulin na, oy. Di, oy. Klaro na nang Sige, tak na, bulin na! Di mo malit, mabaga na mukha kayo ron. Bulin na! Basta guwapa, libre! 5 kilo, libre na! Basta guwapa! Pero ang plastic ra. Ha? Ang plastic ra, libre. Wow! Di ba? Di sakit, eh. Bulin na! Kung gaba, pero pag may kao na, mapumaw yung palit. Agad ka, musiktik ang kilid ni mo. Sakit! Bulin daw! Pakaw na mo balay, bahaw na mo isda. Mga daw, dara itong putahe! Pare siya no, kinubalan lagay yung sili. Nampak ang dako. 30 baho ang kilo. Dili na ka, Beb, ka nang tuktukan ka na napatay sa mat. Bupog na lagi na ng bangka na lang mo ron. Basta-basta ko, tinuon mo bro. Oh, parisan pagig dagang lamas! Mga agad, nakatila na magtora. Korta boy, nakatila na mabukinotang bulino. Mga agad, huwag ang parisan dagang king siling. Kung wapa mo kasuway, sundaring mo ah. Para makasuway mo. Unggoy hangin, ato Ay, makabati na pa. Ay, magkaon. Oh, mga agaw! Hiyasa mo! Kaya magloto sa amin. Goodbye tomorrow morning. Oh, mga kaon, pinata mo, kay malikot ko. Kay baho na kayo.
Karamit na, met ginsayan. Mga agaon, plaster na! Oh, mga agaw! Eting na! Gaya dia. Bawal og hangs bibi. Ay, bisa bibi yo. Tunga. Tagara ko tunga si kuan. Ada John. Ay lagi na lugo din. Ay na tagay bibi lagi. Kanaga lang na mag-uwan mo to. Ay, lagi lagi mo. Ano ba may dagan? Mukha ko na dyan. Ay, ko. Saan na ni mo? Piyong-piyong tug naman mo. Dala ko ng order. Dito pa? Bato ito da. Ano? Huwag tayo. Ay gara-gara be. Ano lang pa iba? Gani-gani oh. Pati kami bato. Gagawin, gagawin. Wala mo, matagap mo ko. Bato lagi. Taon. Kasi kayo? Isa. Anak crispy ako wala ha. Ay nakwaltutan si bibi ko. Ano, kadakan pa mo na oh. Ipare magkaroon niya doon na pa. Ako nagkaon na. Lot, degi ka kanon na. Oh mga agaon, linig na! Wow! Doon na kayo!